Province Tan na music video. Mao ni nahitabo na mo ron. Gibagyo mi. Vlog na vlog. Vlog ba? Oh. Oh, ganyan na ito. Vlog na ko. Gamit sa mong buwan eh. Asa? Di na talang ganito na eh. Pero ganito na. Gamit sa mga snack. Sandoro ni. May ngani ako ang bagay-bagayon gud sa lugar di Sulubon. Yeah. And play your game. Round me, baby. Inom kay uhaw. Ay, waan din ni day. Tara. Ato na ito. Tara. Sponsor by Red Horse. Kita eh. Ang ito tagtingog eh. Janelle, mata sa imo ni. Pasan nila eh. Napit ah. Dito na tiwason. Iyo. Pati ka na dito. Wason, mahupas na. Kapit na. Lang kay load mi ko no. Hindi rin ito nito. Ano man? Para Tukar? sounds ba ho? Kami yung video. Mas menta mga kandre. Eh? Yeah? Oh, hotspot lang ka na ko. May pa. Pwede Lang lang. ko load. Dapat lang. Kamera ka imbir kami ko. Kasi na natin. Pero to, limot na ko da. Marami ko. Hindot ka amigo. Marami ko. Lo, kan na minindot yelo. Pero ano? Pwede rin dirimi ko. Patay na. Dili daog na ni. Nya flash na ako. Mag-flash ka, gilaw. Tapos tingin yung video ko. Kasi pwede rin ba yung flash. Video sa taka dito. Isa ba ni? Gas. Pakita niyo yung go kanina. Ulingan na ka? Wala may relasyon, giningala daw siya sa amo ang koneksyon niya. Kapabili na akong bugnaw, maunang dagan di mo tanaw. Dili i-flash pero maganda. Wala may relasyon, giningala daw So, ka, ari na yung butan. Ba't yung ari na steady no? kapabili na Ali, ikaw, kaya diskarte. maunang dagan Kini nga ni. Hindot ni tawa ha. Kasi malimot ka, landscape ang video ni mo. Lagi, tawa. wala na ko limiaha. Kaya dalang Ang hayag. Ah, ako na, ninduto na migo eh. Ano na to daw? Yata, pitila J. Lord ah. Nalimot ko sa lyrics. Yo, mga trip na. Yay! Oh, tuyo eh. Marunong ni kamera. Play. Yan ha. Murag ko ang gamay. Sa idyo gamay. Murag anak. Murag silbi murag. Kana. Play. Murag yan ha. Kutob lang siguro. Ay, laos ka po ko na. Oh, ana niya. Okay Ikaw ra. ni bala ganana. Pero, focus ka sa diri lang kutob. Ana ako na. Dayon ana Oh, dayon. ana.
Atras gamay mo. Kana. Okay. Fire. Pwede rin mo anak ko. Intro. Tak. Pero sa view gamay para makita di kiss. Kana. Hindi lang cellphone ni. Pwede ra. Nga na. Okay. 1, 2. Ako intro niya anak. Yeah, one. Mutanaw maunang dagan kay mutanaw sige sila panguyab pero ako gapada ang mga wali gamit wala na ko lingiaha kayo na lang mag-asa ang mga bretre kasabot sa kong panlasa imo kita na ko ay wala sa Kan hindi na nang kita. Hindi na na eh. sana pangipangipang kay mga tsada Suday lak ko. Continue ta. Ano lang, continue lang. Kutog ako kasi sigrilyo sa buwang. Hindi na, di na. Gin nila eh. Merbuan ng guru. Ay, napa din. Abra. Mana? Tingnan mo na. maunang dagan kay mutanaw Fighter. Nawa. Suya, sa kanil bujin nila. Lah, wala play dito. Ay, suday. Parang na eh. Ha? Ano kaya ito? Oo, juday. Dahil na play ito eh. Wala, lagi nito. Wala yun. Ibalik ta. Balik to ba kaya sa eh. Tayo ni Duta. Duto ng tao to eh. Kritik ka to. Gigi. Ano itong gitarong? Kailan sa nang pusa? Ha? Ay, isa. Ay, isa. Hadlok ka, hindi ko ngambuin. Yan na lang. Kalisan siya o Vlog mo mga na may relasyon gimingalad na siya sa amo ang connection yeah pabili na akong bugnaw Hindi fire. Kaya tayong duto. Ang tao to eh. Isa daw. Ayaw. Anak kami. Dali ko anak. Sintro ba? Kaya Ibala din play. adjust pa kami diri. Adjust pa diri. Asa ko? Di pa. Ako na. Okay. It's a wrap done. Good job. Tanaw daw.